So salamat kayo sa inyo makanunayon nga pagsubaybay sa akong matag drama nga upload. So kung kinsa pa tong wala pa makasubscribe sa akong channel, palihog ko subscribe. So kung kinsa pa tong maagihan sa akong mga video, pa-subscribe naman. So dili na nato ilangan ato nang isunod ang maong drama, Bagong Bayani. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rekanas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Padayon ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong suking tipaminaw nga nagpatawag sa ngan nga Eljo. Maayo kayo si Mr. Rolando kanamo mga aplikante sud sa accommodation. Samtang nakafocus ko sa training, si Manoy Amboy magsige sa panawag aron ko hudlaton nga dili good babadayon. Si Manang Madel misabot ra siya sa akong mga plano ug nihatag kini sa iyang suporta kanako. Wa madugay nakalarga ko kauban ni Bay Louie paingon sa nasod sa Taiwan. Gipahimutang mi og tarong sa among employer. Unya, gi-interview rami sa manager nga si Mr. Long Ming. We can assure you on that matter, sir. Oh, thank you. Thank you very much. Now, we have to discuss something more about policy. Okay? The rules and regulation as well. Yes, sir. Okay, sir. Well, by the way, prior order discussion regarding our rules and policy here is necessary for the workers. I have first to expound something about our company. We are one of those molded products manufacturers here in Taiwan and China. But we are leading custom rubber molding company and manufacturer in Taiwan. So, mo start na dayon mo sa production today? Kabayang Miss Wishel. Miss, medyo may pagka-stricto si Mr. Longming, no? Bitaw. Pero, maayos yung tao. Patas ang iyang pagtatar sa tanang level sa mga empleyado. Mao ba? Pareho gid sila iyahang asawa. Mga maayo kayo na mo dinhi. Niya sa day din magtrabaho ang iyang misis? Miyembro sa board of directors aning maong kompanya si Madam Lulang. So good na gito, bay, sa tinuod nga aksyon. Bay. Niya din ang kumbatihunon. Kumbati lang yun, Bailjo. Kumbati, by the way. Unsa may imong tanaw ni Miss Wishel? Bay, tapasa. Trabaho sa ta, ha? Mao ni ang unang adlaw na to sa trabaho. Mong angay lang nga magpa-impress ta. Karon kay manamantag pangaon din sa kantin. Balik ta sa itong pisto, bay. Mga amigo ta din aron. Natay mga kaina. Kuan ba, ang bot ba na kung ipasabot? Ang bahin ba itong kababayan ba na itong staff sa opisina? Guwapa si Miss Michelle, bay. Pero diha na kutob lagi. Anong diha raman nagikutob nga? Sa kunay bawaan, daga pa masada siya. May, iyata din ni aron narbaho. Kuno yabuyab lang.
naidagkan dito sa ato, diba? Bay Iljo. Yung ginahinay, bay. Bati lagi. Bay, bago ba kay tao ta din niya, uy. Unya na lago na. Api pa lang. Preskor kita. Mga na nagkanindot bitaw ni mo kay... Pinahimutang bay mong malihok. Oh? Huh? Bay, kung itugot sa gayon, adto gidoy na paingon, bay. Adto na pa do. Pero sa pagkakaroon, neutral lang una kay di ko gusto nga ingnong nagkiat lang. Mao ni akong roaming number nga gigamit karon din sa Taiwan. Manang Madel. Maayo hinuon aron nami kontak nimo diha. Si Papatami ako sa doon niya tungkod akon. Aron may baw siya ining akong number nga gigamit. Okay dong. Amping bay ko din taon diha ha. O manang, salamat manang Madel. Maayo hinuon aron makakontak kay ragyapon ta dong Iljo. O Patami, amping mo des tiya mina ha? Parehas bisitiya nimo nga gibati o kamingaw sa imong presensya. Kanindot unta niya mga panahon nga dinhi kapauban mo. Patami. Nindot kayo handumon katong panahon nga niya ka o kiatiman ko nimo. Mainumdum yudayon ko ni aning mama ninyo. Liwat ka yun kaayo atong inahan mo. Maayo kayong muatiman ako. Antos lang sa tapa. Kay humanon niya aning akong kontrata pa. Mupauli ko, aron atimanon ka. Kanindot tanaw sa mga bituon. Maginipirmi na kong tanahon sa kalangitan matag sama nining tinaw kayong kawanangan. Unang higayon nga, nalayo ko nila ni Papa. Grabe ang kamingaw. Wa ko makasabot sa sobrang kamingaw nga akong gipati sa akong amahan itong tungura Priscilla. Wa ko makatug mao nga bisag lawom na ang gabi, nagpangin ko sa gawas. Gibangon ay ka, bay? Lao naman kay gabi eh. By the way, wa ko makatug. Nagkalindasay ko. Nakamata mo ko kay subos lawas ba? Naibuong ko nga, wapan kasi mong higdaan. Kalit kong gimingaw sa kong papa, bay. Lain may niya karon sa kong una-una. Bay, Iljo. Sud gawas na ba pirmi sa ospital ang akong amahan tungod siya sakit. Mao ba? Unya. Wa ka masuhay og panawag sa inyo? Nisuway kong kontak sa numero sa cellphone ni Papa, pero di mo akong kontak. Si Manang Madel sab, kay di mo kontak. Ayaw na pagod ang nagdaotan, bay. Hinoon hugti ang imong mga pag-ampo sa Ginoo. By the way, salamat, bay. Wa ko makasabot ako, bay. Luyam gid akong pamati, bay. Dasig lang lagi. Kumbati, bay Iljo. Bay. Di ko mapadaning pamati na ko karon nga wala ko hisap ti. Unya nagpauli na tos, bay. Kontak unya ang atos inyo sa Pinas, ha? Aron ba, mahiluna ka na? Bay, Loy. Si Manay, nag-video call. Usap kay Toyo, ano niya? Hello, Manay. Oy, gusto kong maibaw ka. Ngahapit ka magmahay sa imong pagsupak-supak na ko, Iljo.
Unsay buti mong ipasabot mo na eh. Uy, kagoy. Tuwa sa ospital si Papatami. Ugapit na bawias Ginoo ang iyang hinuwaman ng kinubuhi. Unsa? Nautsap na si Papatami, Manoy Amboy. Unsay nahitabo sa tong amahan? Magmahay gyud niya ka. Timan itong ibahad ako. Kay matinuod gyud niya to. The subscriber you are calling is busy at the moment. Please try your call later. Di yun makontak ang numero sa cellphone ni Manang Madel. Naunsa yun na Papatami. Nganong yung maka niya ito ang sinultihan ni Manoy Amboy. Husto, ang numero ni Papa. Basinog ako na makontak. Suwayin lang ako. Numero sa cellphone ni Papa din nanuwag. Naunan ko kontak na. Hello? Hello? Patami? Hello, Tong Eljo. Tiya din mong minadong. Tiya, asa si Papa? Nausa si Papa Tami? Dong, si Papa ninyo. Tiya. Kikuha na sa labang makagagahom. Dili pag yung dugay. Unsa? Kinuha ko. Papatami. Pa! Ganong ni Mia makanago ba? Kuwang ko ni mo pabuta nga makahuman sa kong kontrata ni Nislaing Nason. Dong, ayaw intahog pa na si mong kagoon kibati niya, ha? Mahal ko kayo sa Papatami, tiya. Daghan pa kayo kong mga pangandoy para niya. Gikan sa pagdaka niya sa ospital, Dong. Ug hangtod nga nabugtuan siya. Si Manang intaw ni mo Madel maura ang diha sa kiliran ni Ini. Huwag ipakita ang inyong swapang ug agap sa bahandi nga maguwang. Ako mga pasubo ba, Iljo? Salamat, Beloy. Unsay imuha plano? Si Papa na may baho sa akong sitwasyon. Lisod man kung muahat ko sa papauli. Litok lang og mga pong pag-ampo. Painungod sa iyong kamatayon. Beloy. Ayaw kayo palabi og ayaw padasa mo kagaol ba pagbuot sa Diyos ang tanan. Kung saan nga wa man gyud mo gamot nato aning kalibutan na. Mulabay man ta aning kalibutan na pagkahuman sa atong panahon ba. Condolence day sa inyong pamilya, Eljo. Salamat, Miss Michelle. File lang sa gid og leave ha, kay medyo stressful ra ba kaayo ka? Tungod sa nahitabo karon sa imong papa dito sa Pinas. Lisod dawaton nga kalit kay ang iyong pagkawa. Og di mo lang gani ko makatambong sa iyang haya. Bisag wa na siya. Himo alang gyapon siyang inspirasyon sa imong mga paningkamot. Dong Eljo, amo naging palubog sa Papatami nga waka. Manang Madel. Wala si Papa. Mupauli ko. Ni kahuman sa kong kontrata din sa Taiwan. Mupauli ko nga. Wala siya sa kong pagpauli, Manang. Kunain man ka rin na himutang ang kalag sa itong amahan. Siguro, iyaginatog ka doon sa kada kong imong pagpangga niya. Sakit kayo palandungon. Misa katarong nga tao sa itong amahan. Apanapag yung tao nga nagandoy siya kamatayon. Manang. Kung iya pagiting anak. Si Manoy Amboy.
Takog og agap sa bahandi si Manoy Amboy manang. Salbahe siyang pagkaanak sa tumagi ni Kanan. Nakapamintig ko sa kalagot ni Manoy Amboy tungod sa sinalbayis niyang batasan. Mga kasama, atong sundan ug mapagpaminaw ang katapusang sumpay sa suwatampo ni Eljo nga gipadangat dinhining atong tulumanon. Bagong Bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Escario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Daganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.